50 ka manok RTL lang ato ang i-deliver padong sa pinamungahan. Mo na 1 auto, 1. Wala mga sipon ha. 6 7 8 9 10. Tara guys, bayad na. Daghang salamat ma'am. Sir og ni Sir kuan kid sa to pangalan to. Sir Michael, daghang salamat. Tara, 1 2 3. May buntag ninyo tanan diha guys. So, ang atong video karon is another day nga mag-deliver na punta og mga manok padong sa pinamungahan. 50 ka manok atong ihatod dito, murag ubay-ubay gini siya no. Mo ni ato ang pinakadako nga delivery no, based sa ato ang experience no sa newbie. Tara, na ako'y 5 ka crate. Atong hakuton ang mga manok din mga pide yun ta. Kuyog na ko dihay si Shane no. Akong anak kay wala si Ador, kay tuwa sa maasin na mista. So may buntag ninyo. So magsugod ta sa atong kabuntagon og pasingot. Let's go. So unang dakop, bidurinak. Check na tong manok. Og walay gatong sipon, wala. Uno. Kaduhang manok. 2. So ato saning hakuton tanan. So nakuha na nato ang 50 ka mga manok. Daraay. Sunod na to buhaton is maghakot ta. Teka. Unit eh. Kilisod ka ayo. Oh, last nga crate with Inday Pitik. Ano si Inday Pitik? Oh, busy kay nursing student ni. Then mga pina din ta sunod. Napita una before tamo adto sa pinamungahan no. Shout out there sa ato ang buyer ani no. Daghang salamat ani sa pagsalig sa ato ang RTL no. OFW gihapon ato ang buyer ani guys. Ang flowers ni ang TV. Yeah, mo na gadag bida. So good taghakot guys. So nakarga na nato ang 5 ka crate. Dire duha oh. Fighter kay nato sakyan na no si Maze no, ang pangan. Let's go. Adto sa mente. Sige, bye-bye. So naabot ata sa pinamungahan. Mo na ilang munisipyo dire. So guys, naabot na tayo sa eskina sa ato ang client. Tara ang client ato gisugatan nata sa Rizal Pinamungahan. Kinsay taga Pinamungahan diha, comment down kuno be. So, abot na mi guys, naka-parking na mi diri. Ay usikil yung baterya. So naabot na mi diri sa Pinamungahan Rizal dira ato ang client ay si Sir, sa pangalan mo sir? Greg, no? Na namin sa ilahang yard diri. Atong tanawon ilahang sa pay pamuhi nilang sir diri. Dara tong manok. Sagol-sagol. Kwenta na kabuk in town. In town. Ni babay na sa mga auntie. Babay mo mga manok. Ato ni diskarga. Dara. Dara mo. Madara na mo dong.
Dara, gahakot ata diri guys, no. Naiti. Anak gining Anak gina. Tapos buyag ko. bugat kini. Ato ning iphon inig kuan. Tagnapo-napo man ang sud sa crate ako di ko pwede. So, hakoton ni nato dito sa padong sa ilahang yard. So, nahuman na natog hakot. Nadiri ang nanata sa yard ni nilang Sir Greg. Oh, Kani siya boss. Review sa niya damingan sa baboy. babuyan ni diri. Oo, babuyan gini sa una. Pag-igo na mo sa kuan, katong ESF, purot yung baboy na mo. Igo din mo na. Nawala na yung balik kay di mo kumpiyansa kay nay uban nga ni balik matay sad. Oo, yo wa may ditso kuan mo na ni manok na sa mi. Mao. Dugay na day mo aning farming gid no. Taon na, buhi pa mo mama. Mao na yung kuan. Nindot kayo inyong kuan oh. Asam ninyo butang manok? Kani, mo ni Bahin-bahinon ninyo? Oh, bahin-bahinon. Hinduto dito. Oh, mo to sila mong gibutang nga sa gagmay pa. Dagko naman sila. Daghan naman ligay mong manok. Asam Oh, ninyo? nag-study. Asam ninyo? Na may market ani? Wala pa. Wala pa, sugod na gid mo. Sugod pa gyud. Hinahinay na mo pangitag market oy kay na. Labi na diri sa inyong area. Mo lagi no. So ato sana i-diskarga. Tagnapo ni. Tagnapo. Tagnapo ni siya. Kanay unahon ta ni. Asam ni dire? Di pa kali lusot no. Di kalusot na ana. Dagko ni mga manok ka. Asa mas maayo? Pwede ra kuan. Kay mo ra magyapon ni ibalhin ron. Oo, di. Kanang nga pamanig ka ng pasik. Kuan ta guys, akong kuaon mag-ihap. Mo na 102, 1. Wala na mga sipon ha. 3. Pariar good smile dai. 4. Mas babay mo video. 5. Bito. Yang daddy mo Six. iyan mo video man. 7. 8, 9, 10. Sakto na po. Welcome. Welcome sa unsa ni pangan sa inyong yard? Ni kanang Alpar Spigire ni sa una. Hak. Alpar. Karon wala pa poultry na. So ni convert day sila sa manok, guys. Karaan sila ng baboy, no? So na-unload na itong usa. Then ari na patas sa usa dire. Asa ni dapit Video hisin ang kari ay. Boy lagay mo gorja. Gordya nga kuan na ara ni. Na. Induto ni mo sa sa. Oh, palit mo ginani. Dra ikaw butang. 1. Dagkong itom. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay. So habuaon sa nina mo tanan guys, no? Napatakita na inday pitik sa atong mga gipanghabwa. 1 na puwa, gi-appeal na lang. 853 na. 853. Five, 6, 7, 8, 9, 10. 9. Duha. Dili dito. Usa ra man Rhode Island ako. Asa ro dai. Dili kana 853. 7, 8, 9, 10 sakto gyud. Kaya ra ba yung barili? Arisen, last na to nga kuan. Nga crate. Dagko 16 weeks pa na. Ano? 16 weeks pa na. Mga padong pa na, tulo kapin pa. Nindot na akong feeds gigamit, boss, pwede mo na barato pa na. Sige, sige. Kanang B-Pro ba? Katoy mo gipalit ba? Mura ra nag-proboost kanang BMI gyapon. Ito pa rin pamahaw sa. Wala pa. Ayaw sa pakana tubig lang. Tubig lang. Tubig nga namoy electrolytes. Nakapalit ka to? Nakapalit na, Kato. Sa guli ato. Sige. Nga si Pro gani.
Kani siya, tulan ni ano? Tara guys, patanawa sila Shin. Pohon. Nira. Naan sila available mga itlog po diri pohon, manok, kumpleto mo no unsay inyong target ani? Itlog og kuan. Meat. Oh, dili pud kuan pwede og mag kuan ta, parehas mo ha. Yung ani, grow. Grow. So pohon, so ato sila tabangan no sa taga Pinamungahan diha naara sa barangay Rizal. Kasidro Rizal. Kasidro Rizal. Pwede ninyo kontakon si Sir Greg, no? Dong abli na dong. So, mao ni atong itor na ilang area taod-taod. Kani dapita. Adre, itor na ta ditso. Muna ni pohon nga kuan. Oy, lak. Lag. Yawi layo. Nasa liiro, ibalhin kay mas stress ang manok ani. Tara atong mga grow tan-awan ninyo unsa gidak-on 16 weeks ni sila gyud. Karon nga week. Mana sila? 16 weeks nga 3 months kapin. Dagko kayo. Basta saktog alaga. Alaga. Mga December na ni, magitlog na ni sugod. Di ka, but December hapit na ni. Kay sayo mo gini mo itlog ang dominant 18 weeks mo itlog na gini sila pero ay lang ninyo pog sa pakaog layer. Sige. Ang inyong di ba mag-ipon mo glaki ani. Kuan ka nang mo itlog og for example pila na kabuok. Napo. Na mo itlog duha diri kada adlaw diha start na mo. Okay. Ayo pugsa kay Pugsod. para mo fully Start develop. na layer. Sanay mo itlog. Chat lang niya ako. Kay ra na ka. Update ka. Basta mo start kay next. Nakasuway ko sa una god dili maayo. Mura sila kanang malusyang og sayo. Mao. Mura pug kita ba. Mura bagi sayo og minyo. Kuno hay ba? Mo ni 1 2 3 4 5 50 ka. Asal Marco dai. RTL naa sa Pinamungahan Rizal. Na mo Facebook. Wala pa paghimo mo page para sa ko kana lang gud niyo ha poultry. Ito. Kanang Facebook page ba? Facebook page mo. Mao naman ko na ron, trend. Ignorante pa kaya Diha nagsugutan nan gud. Oh, good. Si Sir Greg day mo ni contact nako niya ang owner gid ani si Michael. Sir Michael sa Alpar OFW no? OFW siya niya. Kuan siya welder sa Texas. Ba ding welding ni tanan? Adili kaning kuan ra. Trabante ra mo ini kuan ani trabaho. Texas, di pa to siya mauli. Shout out dugay pa to. Sir, si pangalan? Michael Alpar. Michael Alpar, no? May farm owner ani nga. Kuan. Unsay inyong kuan pa dre pamuhion pohon? Kuan nang nana sugod mi kanding ha. Kato ubos ato tan-awon na sila. Kanding. Kuan. Kanding. Kani siya. Baboy wa nay baboy nya manok. Wala nay baboy. Manok ra puro niya. Gangsa, itik, babo. Nang kani siya ni kuan na to. Magbutag laki, dili na po no. 5-5. Sakto ra usa oy. Usa ra ka laki. Adik silang na po. Kung imong i-cross na sila i-breed. So kaya ra sa laki usa ka laki ano po. Usa. Mas nindot na taas ang fertility. Nindot may noon kay timing sa gayron boss nga dagan na pusa. Namusa man na akong i-breed man di ninyo no. If one na rabani pero okay ra na. Stingy lang niyo heritage ikuan. Ingon mo to ko amigo nga maubos ang kuan. Observary lang niyo pero kani kusukin ng itlog. Inigsugod itlog ani. Sige na ginigitlog. Unsa tong kuan itong imong gingon nga suga ba? Lighting patay ni suga. Dari. Ay breeding mo. Breeding man. Di ko sure sa breeding. Mangutana ko nila kanaam ko yung mga breeders sa amigo mag-lighting maghihapon sila. Lahi man ang breeding og layer god. Pero na suga dire. Magbutang ba mag-installer kay ingon mo gud siya nga pagpangutana bra og unsa man mag kuryente or kana bang solar. Dili wala de kuryente dire. Na usahay gud ri boss mag-run out. Mabuntag pa ang siga. Dugay kay siga dire Amo gani incubator di ka usa nga ni brand out og alas 7 ni siga og alas 2 kadlawon. Ay lagablihin ninyo. Oy sarado ra gyud noon. Pero apektahan gyud ang kuan pag pusa man siya pag kuan. Mausab man ang pagka pusa niya 4 days after dagang mo padayon, dagang mo pusa. Ana gyud na. Ko mo incu ko andre generator. Magpalit na daw ako na sila generator. Pabutangin ni ko bus kanang tubig. Amik, para tubig ni. Para na may mga drinkers na abot. Kana drinkers. Para makainom. Patabangin ninyo dong koy. Kuan ka ba? 1 2 3 4 5 ra.
Oh, pure tubig. Kung Dong, na electrolytes katong gasig may papalit. yung kwan. Oh, electrolytes dai. Gasig may itong drinker ha. O taros tidita mo. Katong Nya puti electrolytes sa itong tanan. ibon pila ka takos. Na ato dito kuan usa duha kutsara lang sa usa ka galon. Katong ilang Dong. galoner ba? Dako to sa nga kwan dong. Ito bang Galoner. galuner. Punon to siya dong niya. Usa kutsara. Pwede ra usa? Usa Oh, duha. Ah, duha Kung dako, kutsara. Duha kutsara. Oh. Kada galuner, duha kutsara. Ah. Ala, atotos kwan. Na ato tas kandingan niya guys tong tanawon. So ang pinakanindot nga part sa pagpamuhing manok mo ni guys, no, mamayad na sila. Oh. Tara. Sama ni atong kuan. Tara guys, bayad na. Daghang salamat ma'am. Sir og ni Sir kuan kid sa to pangalan to. Michael. Sir Michael, daghang salamat. Salamat Tara. boss ha. Oh. Sige, welcome. Happy farming. Happy farming tanan. Tara, 1, 2, 3. Ganay.